Kapitan Enteng! Mapaanak man gumatang dita Teresina ni kagawad ko anang itinalakaala ko na. Ay, aganad ka, Chip. Aw, tapa ay usep. Ang mga masabat mo ni Nana Tuyang analay nga guyaw. Saan? Uyawin na ka lang aro dahil katawan na ka pa. Aya? Why, isong aganad ka. Ay, imbag ko man balasa nga napintas ti masabat ka. Saan kumaan ni Nana Tuyang? Makitam di Teresina ni Marikwanang, Maray. Word, Maray. Apay aya? Awan ka day ti madmadlaw ma. Awan bait. Jack pa'y ngamin napanggimatang kay. Ingka gumatang. Tapno madlaw mo, ginadlaw ka. Anya aya dayta anadlaw mo, Maray. Jack pa'y ibagbaga. Kaya't ko asika ti makadlaw. Ala, inak to gumatang. Tapno madlaw ko dayta ibagbaga. Warog, naggapwam. Mapanak ko magumatang iti Teresina ni kagawad ko anang. Ngamawan mo't gayam ti magatang. Nay, apay nga awan. Ibagbaga ngamin dagiti kabaranggayan tayo na bangkrapon tayo ta Teresina. No kasta. Awanan apulos ti magatang ijay. Dapay mo't nabat batay. Ala, mapanak man. Inak kitaan. Tadapay ka ti kayat ko ang mapanaknakan. Nay, apay ngay. Awan samot ni Marikwan ang dito'y Teresina na. Ay, itayak pa'y lang agtok-tok-tok ang awan mo't sumungbat. Ay, napanan na nga ta. Marikwanang! Gumatangak man! Ayan mo, aya! Anyat gata nga maya, Maray. Na. Maray! Ayan mo, aya! Apay asaan ka ngagpakita? Mapainak ngagpakita. Nakita ang mata, awanan lakok. Ay, win ngagpaiso. Pudno ti imbaga ni Kwarog, anaibusan ti lakom. Iso ang mabainak kung ngagpakita, Maray. Ay, unay daytan. Kan, adamadlaw ko. Anya? May salaang akrispap to'y nakabitin alakom. Bye-bye amlaan dita. Saan la si ka tinakadlaw iti dayta? Uray ni Marituyang, nadlaw na. Na, no kasta, isaw jay ibagbaga na nga adamadlaw ko. Daytoy gayam ka kaiso na akrispap nga agbitbitin ti ibagbaga na. Nakauy-uyaw mo dayta ako, Marem. May sama dyan ngipon na iti sangwanan. Aglunga-lungali pa'y. Ay, pudno, tako na, Maray. Ay, Mayak mo ti katawag. ay, kasanumot nga main. Kasla krispap dyan ngipon ni Marituyang. May sang agbit-bitin. Kawan, dilawan na talako. Ay. Di na mo't madilaw, di may saangipon na. Ay kat, umasidag ka dito'y Mare. Tagin ni storyata. Kapitan! Apay Mare. Hey! Katawaan. Sika, Kapitan. Apay akatawaan na. Aber. Ay na, nakarumag kaya mo ti pa nagpilay-pilay mo. Ngaro-ngaro tirayo ma. Hanggang uray no kasta. Ikarigataklat na timapan niya barangay house. Ay, Houston. Ba't ka tawanin? Ay, bayam ka di akatawaan ka. Kaya ko nga ming tagkatawa ka. Ipakaragsakam sabot ang makita na kakastaw. Bisa masyan ka kanya. Katawaan na kita. Mabalin ka day nga agkatawa aklata, Kapitan.
Pay lang nga ipakadam ko, itay ka pa nagkatawa. Ay! Panak ko na di barangay ko. Uli, agpilay-pilay. Ay! Na, sino ti katawaan na natuyang? Na, awa na, hindi katawaak. Sino aya? Ni Kapitan, nasabat ko. Kat isaw ti katawaak, tagpilay-pilay amagmag na. Ha? Niya? Ay, awanin adan iji barangay haul. Anya, Saksa mo ti katawaam na natuyang. ni Kapitan nga raw. Na Saan akong ngaglako, Kapitan? Nagkunakan ka saanan. Sa dino nga, ti paggatangan mi itinalaka no saan ka nga aglakaw. Ay, kasano kat katawaan dak mo't gaputa basit lang ang dilako. Na, ay rumbang aya katawaan na ka. Asinaw, ti katawakan kataong takida. Ni Marituyang, Katawaan na ka ni Marituyang. saan laday ta, Kapitan? Is-istoryaan nakpay akadagiti amin na tattao masabsabat na. Uray siya kat kinat-katawaan nakman. Oresi ka. Uwin. Di naksinardengan akin at katawan, di nagsabat kamay. Ay, imbaga tapi manawak. Nagala sa talaga ti ugali day di ako maarik. Pasensyaan yun. Ay, naragsak na awanan tilakaw. Pakaragsakan nakmait nga rin ngagpilay-pilay. Alaman. Ang pasensyaan tayo. Tada tayo mati makawat. Tuyang, nagudong ka? Wan, kita man na kay kumak itibas kay. Naglugan kay nga rodahin, tayo tulad ka ni Jilay. Na, anyamot na ta tricycle ma. Na, apa na? Kagandar pa ila ti tricycle ka. Kabalan na nga itulod, uray sa nga pulo at tao, Jilay. Aglat-lati ma. Napiksa pa ilang ti tricycle kung agitulod iti pasayros. Awan sa balya pagluganan. Na, Chip! Aw, Dita tricycle mo kano ti pagluganan ni Nana Tuyang. ay katwa na. Umay ka na. Aglugan kan, tapagandar kaon. Na, iso day tanjay tricycle ma, kwaraw. Una na, full tank day tao May tulod na kay Jay Ilay, back in port. Naglugan ka na. Diyak kayat. Ha? Abay, di mo kayat. Nakarkaro matilati na. Ay, sana lati day ta. Pintor day ta. Kulor na day ta. Awan sa balay. No diyo kay taglugan, nagbiro kayo sa balay. Mangkita ak itinasaysaya at pagluganan. Jay stainless. Jay awan lati na. Nakapil-pili dito tao, iti pagluganan na. Unya raw, nakauyo-uyaw pa idintutag may salang arodin, di aglungalungali ang ipon na, di sango na. Nga ron, Chip. Na, sakti katawaan niya. Saan na? Apay kumakatawaan da ka. may sa tingipon na iti akin sango. Ay, siya ka talaga tikat katawaan niya. Saan nga raw? Nangagaw di imbagam, kwaraw. Anya timbaga niya, Chip. Kunak, bungal ni Nana Tuyang. Ay, no, makakapakatawa na ito tao. Abay, di mo madlaw. Kaya niya, Chip. Nuagsaw ni Nana Tuyang. Apay? Pagpungpungtutan da ka. Oo. Nakaw mo no, Sep. Ay, natlaw ko, Chip. Aglunglungali tingipon na may maysa. Makapakatawa. O kitama. Ang lablabas kayo na talaga. Aglunglungali. Grabe. Ay. Ireklamo kayo ni Kapitan. Chip, pimanawan. Agreklamo ka daw. Bayam, pudnumot di imbagata. Agreklamo lang nga. Uray kaskasan no maray. Uray numan manutilakok. Nalaka dagitilakok. Wen maray. Pudnumot kit di dayta nga imbagam. Ay, sana kas kadagiti daddo maatersena nga adu tilako dang nangina mag. Wen
Kompleto tilako da. At damin. Ang nagngina mga rod. Puno day ta nga ibagbagam, Maray. Jayla ko da abagas di ta kabangi bang atersena. 50 ti may sa akilaw. Kita manday ta. 20 ang tilakok. Katawaan kan uyawan pa ni Marituyang. Wen nga rod Tinapatag, makatultulong ka kadagiti kabaranggayam. Ay, wan Kan, jak gunggundawayan dagiti kabarangayan tayo. Kasta ti mayat. Nimot kapitan kat katawaan mo't ni Marituyang tagpilay-pilay. Wen nga rod nasakit lang nga rod ang tisakan ni Inteng. Ang katawaan pailaang ni Marituyang. Urag pilay-pilay ni kapitan. Mapanlat tamot iti barangay hall. Tapno aramidan na dagiti trabaho na. Saan ang mapanunot dayta ni Marituyang? Tatiam muna, jay lamang nguyaw ken mangkatawa iti pada na atao. Ay, makatumpong tumot iti mangkatawa ken kuana. Apay, masapul pa lang asabali ay katawam latan Ay, sa anak mo't nga ron naman nagkatawa kas ken kuana. Sa bagay mo't kit di Nala, yag mo nga rudan tay gat-gatangag, Maray. Mabitlaang. Nalipatak mo't dun. Kunak no umay ka makiistorya. Nga mo may ka magayam gumatang. Katuan, gumahatangak iti bagas, Maray. 2 kilo a bagas. Ay, nasakit gayam ti sa kamanggal. Apay pailangan na pang ka nag-duty nga may. Ano nga min tinaskan alapasan iti barangay hol. Agabsan ka pailangan. Sana mapalin. Aginggat ka ba ilang trabaho at mapana ka? Uy, dayta ti kapitan. Biliba ka talaga kang kanggal. Talaga nagagat ka nga opisyal ti barangay. Urekat katawanak ni Marituyang. Agtrabaho aklat ta. Amo manggal. Kinat katawaan mimot ni Nana Tuyang. Kapay mit. Inuyaw na nga min ti tricycle mi kiniusay. Aglatlati ka na. Kinatawaan mi na. Inuyaw mi pa'y Kagura na kay dajayan. Umay ka no agreklama. Kita nyo Tapno marik na namot at erik na ti masaktan. Anyan ti oras ko raw. 1:00. Ay, mapanak nga rodan iti barangay hall. Ay, itulod kan. Saanin? Magmagna akong tayo supay nga exercise ka. Uray na sakit ti sakam. Uray asidaglaang mat. Ado talaga taguro-uray at trabaho medyo barangay hall, kapitan. Ketwin. Iso mapanak manin. Sapi agpilay-pilay ka. Bayapon. Iti napatag makapagtrabaho akpay. Ang mga numasabat mo ni Marituyang, katawaan na kamanan. Bayam. Agumang katawa. Muna, katawaan mo ta, kapitan. Kapitan! Makapakigtot ka. Nakadagos dito barangay hall. Wan, taumayak agreklamaw. Asino ti reklamaw? Ni Kwaraw. Apay, anit basol na? Ha? Kinat katawaan dakit day? Daytoy akin na bakit ka kinat katawaan dak? Gure ka. Sigurado asikati kinatawaan da? Wan, kapitan. Bungalak ka nung agsaw. Ken aglungalungali daytoy may sangipon ka. Puno ba? Ay sana mabalain. Ireklamo kita. Paibalod ko ida. Ita, amumon ti marik na ti makatkatawaan. Nagsakit tinakam ka amakat katawaan, kapitan. Ay, orayak lama kasangay. Kasta mo tinariknak, idi kinagkatawaan nak. Bakbakat anak pa yan, katkatawaan nak pailan. Katkatawaan nak to pa idi, gaputag pilpilayak. Malagip mo? Ay, uwan, kapitan. No di mo kaya't nakatawaan kung uyawan da ka. Di mo mat-aramidin nga raw iti padam at tao ti kasta. Ala, kasaritak da kwa raw. Asaan dan ngol ulitan ti pananguyaw. Kain panang katawa dakin ka.
Agkikinita tayo mutlatan dito'y atalong agkukumaray. Gumatang kayo, aya. Ay, ni Marituyang, adan sa gatangan na. Ay, sa anak agumatang, Marikwanang. Ay, pasensya kayo na. Taging gaita ka manmanupay laang tilako. Aging gaita. Nakabitin pa lang mo't dayto'y kakaiso na akris pap dito'y tersena, mare. Bay amdita, mare. Taimbag lang nga da makit-kita da nakadisplay. Di yun katawaan to'y tersenak. Ni Marituyang Ay na, maray. Inikat ko na'y tanga ugalay. Aya. Kaano pa'y nga inikat mo? Manipod idi inong tanak ni Kapitan. Inungtan na ka? Pudlumot kit di ada kiti imbagbagan. Iso asaan akon nga aguyaw. Kan saan kon akatawaan ti panagrigat ti sabalay. Ay, nasaya ata no kastamaray. Ay na. Ay, nagbalbaliwan ni Kumarita, Marikwanang. Siya mutin ti katawaan niya, kukumay. Naragsak kami lang, Marituyang. Ta nagbalbaliw kan. Ado nga minatalaga ti gumurakan kakat no kasta ti ugali. Ay na, sapay kumaa. Saan kayo agumurgura kanya? Dandanay, hanggang saanan? Tanaka-amiris ka matan, mare! Ay nanatoyang, no saan ka anauyaw, mas ad-ado dagiti kagayim mo. Ngam, no nauyaw ka, ay ad-ado ti kaapam atat tao. Hala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante.